mga adlawa ang pagsaulog sa araw ng kagitingan, kanus ginahandom ang kabayanihan sa atong mga Filipino war veterans. Atong sayron ng usa sa ilang mga makasaysayanong pakigbisog batok sa mga Hapon nga nahitabo sa Carmen, Davao del Norte. Atong balikan ang Battle of Ising sa RTV Presents ni Jandi Esteban. 2005, dihang milusad og independent research ang local historian nga si Armando Calvo Medina, sa tabang sa ihang anak nga si Cyrus, kalabot sa usa sa labing mahinungdanon sa kasaysayan sa nasod, ang Battle of Ising. Kini ang pakigbisog sa atong mga Filipino guerrilla ubos sa 130th Infantry Regiment sa pagpanguna ni Commanding Officer Major Saturnino Silva batok sa mga Hapon atol sa World War II nga nahitabo sa Barangay Ising, Carmen Davo del Norte. Ang istorya gikan mismo sa mga Filipino war veteran nga iyang nahinabi kinsa miingon nga walay mitabang ang mga Amerikano kanila sa pakigbatok sa mga Hapon kining Battle of Bising uh, uh, the lone historical treasure of uh, Davao unya uh, this is a paragon of Filipino patriotism in Davao the fact nga there were no Americans single Americans in the ground assault and it was an attack of one regiment ang isa ka regiment nagikan sa Tagum, magugpo na sa una. Ang isa sa Kapalong, maunang uh, old name of Kapalong is uh, Manike, Maniki. Ang isa sa New Corilla, composed of one regiment, nagdaog na sila dire. Kining Ising River ang usa sa mga buhing saksi sa kaisog sa mga Pilipinong sundalo kaniadto. Uh, ang Ising River magod nagserve na siya as border So wala yung katabok ang mga hapon dito going north po to gideclare sa itong mga guerrillas nga free Dabao area. Kaya wala yun siya na sakop sa mga hapon at the time. Kaya kung na to siya sa northern part sa Dabao region going Agusan, maybe ato ang mga ninuno po, ato ang mga lolo, forefathers na to, di na mga tao ron. Uh, significant contribution ng ato ang mga lumads na no, matong local folks diri sa barangay Ising. Kaya uh, kay nakahimo sila sa pagfeed sa ato ang mga veterano kay ang gira mangod dili siya mo, mo sustain o wala lagi pagkaon. Kini ang bahin sa Tuganay nga natukuran na og skwelahan karon ang kaning Medical Station diin ginatambalan ang mga samdang sundalo. Kining National Highway sa Barangay Magdum sa Tagum City, ang kaning Adto tugpahanan sa eroplano ug airstrip aron madala ang mga magrabihang sundalo sa US Army Hospital sa Leyte. Apan ilang gikasubo nga daghan gihapon labina na ang kabataang Dabawenyo ang wala masayod ni ini. Uh, on the part of the government, uh, continue gyapo ang pagsuporta diri is sa ising shrine kay sa una ginatawag mo ni lonely shrine kay wala kayo matagad. Ginatry na mo ang Department of Education nga makonvince nga uh, ma-incorporate na siya sa kurikulum sa atong public schools, not even public schools kundi private schools nga one of the subjects no. This is to instill patriotism among the the Filipino youth today. Buot nila nga bisan si 77 katuig na ang Milabay, kanunay natong ilhun ang mga sakripisyo sa mga Filipino war veterans ni atong World War II. Gumikan, utang kanato kanila ang naangkong kagawasan. To know what is happening in the present, one must study the past and that is history. Pero magsigil ang tao ga, gara gara nya dili ta magtan sa utang loob sa hinimuan sa atong mga katigulangan ingon ni ba ang sino mang hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan ay hindi makakarating sa kanyang paroronan. We have only one Philippines in the world. Ug dili nato tagaan bili ang forthcoming generation. Unsa na lang atong nasod? Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy S. Teban para sa One Mindanao.